Igsuon bisag unsay atong pagabuhaton o bisag unsa nga atong isulti. Kinahanglan ang Ginoo igsuon mahimuot gayud sa matag usa kanato. Kinahanglan igsuon nga ang Dios mahimaya gayud ug dili gayud natuwad-on ang kasing-kasing nga mapasalamaton kanunay ngadto sa Ginoo. Bisag unsay atong isulti igsuon o bisan unsa nga atong gibuhat, bisan unsa ang niabot sa atong kinabuhi, kinahanglan magpasalamat gayud kita kanunay sa Ginoo. Nagingon ang iyang pulong sa Colosas 3 versikulo 17. Busa bisag unsay inyong isulti o buhaton, himua kini diha sa ngalan sa Ginoong Hesus, uban sa pagpasalamat ngadto sa Dios nga Amahan pinaagi kaniya. Mao kana ang pulong sa Ginoo igsoon nga nagpahinumdom sa matag usa kanato nga bisag unsa nga atong isulti o pagabuhaton, kinahanglan ng Ginoo mahimaya gayud ug bisad unsa ang mahitabo sa atong kinabuhi, kinahanglan aduna gayud sa atong kasing-kasing ang mapasalamaton ngadto kanunay kaniya. Amen. God bless sa tanan.